Davaoenos all over the city and Gipresenta ni Davao City Councilor Luna Acosta, ang chairperson sa Committee on Peace and Public Safety, atol sa regular session sa konseho ang mga dokumento nga pirmado sa libuan ka mga Davaoenyo nga nagpetisyon aron ibalik ang gipang relieve nga 19 ka station commanders sa DCPO. Ang protestang petisyon nga mga dokumento gihatag ni Acosta ngadto sa People's Law Enforcement Board. 1,000 signatures, Your Honor, from different Davaoenos all over the city, and their petition is to have the 19 station commanders reinstated. So I was wondering if our good regional director has a comment on this. Sir, pwede ba natin ma-reinstate? Mihangi og executive session sa konseho si Police Brigadier General Nicolas Torre III, ang direktor sa PR11, aron mapresenta sab niya ang iyang gihuptan nga empirical data aron masayod mahibaluan ang tinuod nga rason. That for me to present that, I will ask for an executive session because it may be it will be best stressed out in executive session, ma'am, as you desire. And I'll explain to them. Apan wala tuguti sa konseho ang hangyo ni Torre nga executive session. Apil sa protestang petisyon sa mga Davaoenyo nga mahulipan si Police Colonel Hansel Marantan nga maoy acting director sa DCPO. We will be looking into this protestang petition and we will inform you, sir, about the proceedings in the People's Law Enforcement Board. Thank you, ma'am. Thank you very much, sir. Gisiguro ni Torre nga taga Davao Region ra ang muhulip sa tanang gipangtanggal nga station commanders sa Davao City Police. I will assure you that the people that we designated to replace these 19 station commanders are all, except for one, are all natives of Davao, and they just came from the other provinces. Acting capacity pa si Marantan kay wala pa siya giaprubahan ni Mayor Sebastian Basti Duterte. Giklaro sa Davao City Council nga wala nila gihukman ang kapasidad ug katakos ni Marantan. Gusto manggod sa konseho nga mahatagan sila og katin-awan kung nasunod ba sa PNP leadership ang saktong proseso sa pagpili og hepe sa kapulisan. Pinakaunang higayon nga nahitabo sa Davao City ang dungan nga pagpananggal sa tanang station commander ug ang tulo ka sunod-sunod nga paghulip sa hepe sa DCPO sunod lang sa usa ka adlaw. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.